Usaka maanindot nga tibaan sa Pasko, nagtuot nga kanang mga suga nga nagkidlap-kidlap. Mabitaw na nga naikanta nga naguluhang kumukuti-kutitap, bumubusi-busilap. Pagkita ka ng suga nga nagkidlap-kidlap, feel na ito nga Pasko na. Gani ang una natong mauna-unaan nga atong i-decorate sa atong balay, mao ang mga suga sa gawas. Niya sa sulod, ang Christmas tree. O, dindon mo na. Kaya ko, ganahan mo siya kuha ng sugang kakidlap-kidlap. Ganahan ko kuha ng Christmas tree. Pero, usahay mawala ta sa matuod nga passing, sa matuod nga timaan sa Pasko. O ang matuod nga timaan sa Pasko, mao ka na naas atong atubangan. Bilin. Ang tanong, naana mo'y bilin. Wala lang mo tayo narako. Kahit kung wala pa'y bilin sa inyong balay, palit. Namay barato na. Sa una bitaw mata ko, sa gamay pa ko, ako mag-inang mag-decorate o Christmas tree na magay ang among gigamit. Unya sa tunga, sa among sala, ang gamay kaayo nga lamesa nga ako butangan og lundres nga sa sulod ana bilen katong karton gani nga piko-piko para to raman na madahan di mo kapalit ana palit mo karon dayon katong wala pa katong maka-afford na oy palit mo atong dagko-dagko ha. Katog yung mga figurines nga imong dekoritan o bayo nga anak yun ibutang ni mo sa sala sa inyong panimalay. Nga iniksulod ni mo, mo'y mubantang sa imong pananaw ang bilin. Ani ko mo sentro sa ako paapit. Kaya nga itong Santo Papa naghimo og apostolic or apostolic letter o saka letter gikaniya nga nag-awhag nato nga atong ibalik ang tradisyon sa pagpanaod sa bilen. Ako mama sa una, nagtuo man ko nga kanang bilen katubang saging nga ibutang dito sa sulod sa balay. Unya, kanang magulat magkanos ang mahinog ding saging. Unya, maginahinay po taugpupo aning saging hinog. Okay, maumani ang akong naandan nga madungog sa akong mama nga every time na Pasko na asya'y bilin nga saging. No? Aw. Kung ganahan mo magbutang og saging, ay pagbutang mo ay lami po. Pero ang bilin, dili saging, imahen. Matod pa ni Pope Francis, ang title sa iyang letter is Admirabili Sinium. Memorize na ha. Admirabili Sinium. Sinium is S-I-G-N-U-M. Sinium. Admirabili means enchanting. Enchanting. Sabi ni saya, madanihon. Na? Sinium means timaan. Admirabili sinium means madanihon nga timaan. Muna nga musuroy gani kugmol, makaabot ko anang segment section din ha. Nga naana mga nagkalailaing bilin, bisag naana ko'y bilin, kapaliton gihapon ko. Kapaliton. Meaning, dili mo palit kay kapaliton man. Nga naman kapaliton ko? Enchanting! Bilin niya madanihon. Bilin niya magpukaw sa akong pagtuo na ang sentro sa Christmas
mao ang batan Jesus nga natawo diha sa pasungan. Madanihon. Ambot din yan, nadani ba mo? O saan pagkadani kuha mo'y bilin? Adik palit, araw madani? No, claro, tradisyon. Ang mga kabataan dapat tun-an kung unsa ang mga elemento nga adunay kalambigitan sa madanihong timahan at mirabilisinyo. Aron nga sila magpadayon sa maong tradisyon nga bisag wala na ta sila ang nagpadayon. Kay karong panahon ano, ang mga bata gasigi na lang kuri-kuri ang cellphone. Gasigi na lang tulo-text. Wala ko mang hilabot. Naingon na ko, nga kung dunay kay panahon sa pagtulo-text, nga nung wala kay panahon sa paghimo sa tradisyon sa bilin. Ah, kung ano na kay mga anak, nga dunay talento sa paghimog mga figurines. Pwede, o katubitaw na ay social nga lapong. Social nga lapong. Ano baligya ba? Huwag ko kay Baluana. Kada bang baligya nga lapok kay mo siya, pwede nimo i-manipulate. Pwede din matakahin mo, anak. Oh, kung pwede ka mohimog mga indigenous materials, kay matod ba ni Pope Francis, dapat sulod sa inyong balay o diha sa public places, dapat na ay bilin nga usang kamadanihong tibaan nga every time you pass, you will see that it is Christmas. Ato karong subayon ang iyang isulti. Ang unang naghimo sa bilin, mao si San Francisco de Assisi. Sa dihanggikan sa Holy Land o sa Gresyo sa Italy, iyang nakita ang mga nagkadaiyang elemento dito sa Holy Land na sa pagbalik niya, iyang gisugo si John na niingon siya, nga ganahan ko nga makakita as much as possible with my own eyes the discomfort of his infants, of the discomfort sa usa ka bata nga naghigda sa pasungan na dunay uhot. Kay matod pa niya nga ako makita kung kumusta o giunsa sa usa ka bata nga naghigda sa iyahang kalisdanan sa iyang pagkabata ang Diyos. It was in 1223, November 29. And on December 25, on the same year, sa Gresyo o sa kalugar sa Italia, dito ang mga tao nga nagdala og mga bulak ug mga sulo aron nga dunay suga ang palibot. Ug sa pag-abot ni Francisco, iyang nakita ang usa ka bata nga gibutang sa usa ka pasungan nga dunay nga puno og uhot ug uban pang mga hayupan. Ug kini nakahatag og indescribable feelings. Adiba? Ang ato magudusay kay sige raman takata na, whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the boy, but I don't remember the feelings. Indescribable feeling, dili matukip nga pagbati sa kalipay nga nagtan-aw og nagsud-ong sa madanihong timaan at mirabilisinyong nga mao ang bilin. Kay kini nagpasabot matod pa niya nga ang Ginoo pinaagi sa pagbutang og bilin sa atong panimalay, atong kibuhi pagbalik at kasaysayan nga nahitabo sa Bethlehem. Dili man ta pwedeng makaadto sa Bethlehem kitang tanan. Aw, nakaadto na ba? Uy, pangadto mo ay. Sige na punok tuyok sa inyong balay.
Kundili ta kaadto ay didalhon nato ang Bethlehem dere pinaagi sa pagputang kung bilen sa atong panimalay. Kay kun makakita ka o makasudong kanihini, kini naghatag, naghilap, naghikap sa atong kasing-kasing ug nagpasulod ka nato sa misteryo sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Diba? Aren't you excited? Aren't you enchanted? Na? Sunod, nga ang kining nativity, ang eksena sa pagkatao sa batang Isos diha sa Bilen, naghatag ka nato usa ka timaan nga nag-ingon nga ang amahan mihatag ka nato og usa ka igsoon nga nakanunay nagpangita ka nato sa taliwala sa atong confusion, atong kalibog, sa dihang kita nawala iyatanggi pangita, sa dihang kita nanginahanglan og higala anaa si Kristo nga atong igsoon nga gihatag niya bata. No? Karon, tagsaon na to ha, pipila lang. Una, dapat unta sa luyo ana na ay gitawag ko kuan ka na starry sky wrapped in darkness and silence. Kung tanawin niyo ang picture sa Facebook, inyong i-google. Tagtay niyo na ang background ana, usang kamangit-ngit apan adunay mga nagkidlap-kidlap ng mga bituon. Ngit-ngit, adunay suga ng mga bituon. Kini nagpasabot, diha sa kahilong, diha sa kangit-ngit. Kitang katawhan, nagbuyog sahay ni ining mangiog ugdaw ngit-ngit pa sa Alkitran. Kabalo pumunga sa Alkitran. Buhapit po kay Balo. Katubang lai ipintal anang sakayan, nga itong kaayo, alang kitran. Ngit, iba nga, kinanglang makahinundog kita sa mga panahon nga ang atong kinabuhi na kasinabi o kangit-ngit binaagi sa mga nagadaiyang problema, mga unos o naguban pang mga panginahanglan o kasinatian sa kalisod o kalisdanan sa kinabuhi. Ang maong background is telling us nga ang kahayag nga mao si Kristo ang batang Hesus diha sa pasungan mao'y usa ka tubag sa mga nagkadaiyang pangutana sa atong kinabuhi. Sama ba nanglit sa sino ako? Lord, nasaan ka nang kailangan kita? Lord, bakit ako ba? Mga pangutana sa mga asa mang kupahingon, unsa man ang mga panghitabo sa akong kinabuhi, nganong nag-antos man ako, nganong kinahanglan mang naay mamatay, nganong ako kinahanglan mang mamatay. Ang tubag, admirably sinyom ang batang Hesus mo'y naghatag sa tubag kay siya ang naghatag sa paglaom sa mga tao na wad-anaw paglaom sa mga panghitabo sa kinabuhi nga baling lisura. Tungod kay matod pa ang atong hipagkahiduol ni anang batang Hesus nga mo'y kahayag, mo'y naghatag nato o kahayag sa kangit-ngit o nagdala ka nato sa alibyo sa kasakit nga atong gibati. Sunod, dapat punta sa Bilen, nilang nagal, mahal na magugayo. Data na siya ay streams. Karabang sampa. Na, sampa. O, diyan ay tubig na nagdagayday. Dapat punta na siya ay mountains. Sa liyo, background ni Ana. At the same time, na ay sheep o na ay shepherd. Na ay sheep. Karnero o ang magbalantay. Kini nagpasabot nga ang Ginoo ang katulamang presensya sa mga kabos. Kabos sa una-una, kabos sa espiritu. Sa espiritu ang makakita sa katangis ug madani ni ining kaanindot sa pananawon sa Bilen. Kabos.
nga ang Ginoo sa iyang pagka-majestic na naog sa yuta, misulog sa atong kaugalingong lawas, aron siya mapahimong pariha ka nato, except sa sala. Nga ang iyang pag-anhi sa yuta, napasabot sa revolution of love. It's revolution of tenderness. Wante ka lang bata. Dami kay kugus-kuguso ng bata. Karong January, Santo Niño na po. Right after Christmas, Santo Niño na po. Kabantay mo anong bata? Lami kay galo-galo ng bata? Kabantay mo anong bata, no? Bisag way linggo, humot. Ay kita, ada! Bisag ka, no? Pag yung maligo, mahumot na lang. No? Kay ang bata, nagpasabot kini sa iyahang pagka-vulnerable, iyahang pagka-mahuyang, ug ang Diyos andam na mahimong mahuyang sama ka nato aron ilang matilawan ang atong natilawan sa atong kinabuhi. In other words, Christ knows what we are experiencing. Kung nihilak ta, nihilak siya. Kung naguol ka, naguol siya. Kung ikaw nalipay, nalipay siya. Usa ka Diyos nga misulod sa atong kinabuhi aron iyang matagamtam kun unsay angay nato nga gibati sa atong kinabuhi. Ang bilin nagpahinumdum kanato ni ining maong mga butaha. Sunod, si Maria. Si Maria, usara ka word ang akong gustong mahinumduman ninyo. Magnificat. Ayan. Ikaduhang word, yan yung memorize na. Magnificat. Masabot na na. My soul proclaims the greatness of the Lord and my spirit rejoices in God my Savior. Ipasabot, ako nagaday ug nagaawit sa Ginoo sa iyang kaayohan ing kanako. When you look at Mary there, remember the word, magnificat, na ang atong kinabuhi dapat usa ka kinabuhing magnificat. What's the word? Right, man lagi kaayo. O sa tungunang word, admirabili sinyo. Ikaduha, magnificat. Kinabuhing mapasalamaton, kinabuhing nag-awit sa pagdaig sa Ginoo tungod kay sana all. Sana all, ngayon ani ang atong pagsimba kada matag-higayon nga muhani ta sa simbahan. Sana all gikan sa kinailanman ang kalipay na gibati sama ni Mama Mary nga miawit sa pagdaig. Magnificat. Joseph. Si Joseph, ang word nga ako gustong ipahinumdum ninyo is called fiat. Fiat. F-I-A-T. Kung sa'yo pasabot ang fiat, actually, ang original fiat is Joseph. Mama Mary had his fiat. Kung sa'yo pasabot sa fiat, let it be done to me. Matuman din hikanako ang imong pulong. That's fiat. It simply means fiat is yes. Kung naglibog ka sa imong kinabuhi, kung nagagwanta ka sa imong kinabuhi, kung di nakakasabot sa imong kinabuhi, usa lang ang imong buhaton, ang sulti ni Joseph. Lord, wa ko kasabot sa imong kinabuhi. Fiat! Obey! Do not question! Joseph is so humble to accept the will of God. Imagine na inong ka nga ang imong asawa ng mabdos. Kukuyaw, anak. Huwag ni mo hilabde. Huwag ni mabdos. Ay. Pero nengon si ingon tong anghel. Kuwaa. Pangasawa si Maria kay lalang sa Espiritu Santo. La. Ingon si Joseph. Huwag ko kasabot. Pero, fiat. Maupun na sa atong kinabuhi ang mga bata kanili kasabot sa mga mando sa ginikanan. Kay usahay, sa gamay bata, tunan ta kanunay lakaw. Karoon na ko na ta, iniglakaw na to, di tapalakon. Daghang mga ginili, ang mga ginikanan na nilita kasabot. But parents and mothers know best. So, kung nini ka kasabot sa ilang mga pamalaod sa inyong pamilya, mga bata, usa lang inyong itubang.
Fiat. Ha? Di ba nila, ha? Fiat. Yes, ma. Yes, Lord. Kita po mga dako na. Siya ang atong sundon. Kung dili ka kasabot sa imong kinabuhi, fiat lang ang tubag ni Ana. Yes, Lord. Let it be done to me according to your word. Last na lang ni, magbuot mo. Ang batang Jesus, nga naghigda sa pasungan, nga ang Ginoo nagpakita, nagpadayag ka na itong isip o sa kabata, aron ato siyang maamumahan. Nga kita, iyang giapil ni anang iyang kinabuhi, nga kita makatagamtam, nga kita di ay apil sa kinabuhi sa Ginoo, o ang Ginoo apil sa atong kinabuhi. That God is Emmanuel. God is with us. Joseph, unsa? Fiat, Mary, unsa? Jesus the child is Emmanuel. God is with us. If you have all that here, klaro kayo inyong pagsabot sa Pasko. If you have bilin in your life, in your house, sa inyong tukaran, sa inyong panimalay, kung naamoy bilin, niya inyong mahinumduman tong mga words ka akong isulti, ay nasabda ninyo ang kahulugan sa Pasko. Dilira kami nga, Merry Christmas! Sige na lang pangayo. Ayang pangayo, panghatag. Ang problema kay kitang tanan, puros mangayo, walay manghatag. Beato ko nung Osmon, ay may maayo kitang tanan din, eh mo ingon, manghatag ko, niya walay mangayo. Uli, puros na makadawat, kay puros man talang hatag. Everybody has in his mind na manghatag ka. Christmas is gift-giving, not receiving. But it should come from the heart nga enchanted by the admirabili sinyo. Merry Christmas!